Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Ann, hingkod ang pangidaron, minyo ug may usa ka anak. Taga Zamboanga del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpakigrelasyon sa akong manghod nga taguon ta lang sa pangan nga Kate. Usa ka minor, 16 anyos pa lang siya. Ug ang iyang uyab nga 19 anyos nga tawgon ta lang sa pangan nga Daniel. May nadiskubrihan man gud kong chat nila nga wa ko makauyon. Aron ni hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, asa naman sa Dennis si Kate Ann. May isugo unta ko. Nalaagan na ginabataa ma. Sukad lang nakauyab. Unsa? Unsay nakauyab? May uyab na day si Kate? Oh, habi na kong naibaw ka na anak ma. Kay maganihan, usahay man ang iyang kuyog nga iyang uyab. Yakuno ng classmate. Uy, wa ko mahibawang may uyab na day na si Kate. Oy, asa man adto ba? Wailaing medyo mas maguwang pa nilang grupuha sa mga classmates niya ma. Mautoy uyab ni Kate. Katubagan ng taason ba? Nga medyo dauton. Unya, kilas man lihok-lihok. Buguyon. Uy, di tamo sugot nga mag-uyab-uyab si Kate, ana ha? Kabata pa niya, nag-uyab-uyab na siya. No, kamuloy sulti mo, uy. Kay kausara ba nga gisultihan ko na? Niingon sad na ko ay nga nukuno kong ako sad sayo na minyo. Pero maayo man ko kay na minyo man kog tarong. Pero ambot ng uyab ni Kate ma kung seryosohon ba na siya ana. Oh. Kay nakitaan ko man sad na nga may laing kuyog nga babae. Uy, di na mahimuan. Badlongon ta ka na si Kate. Bata pa kay siya kung simba kong mamabdos ng bata, ah? Advance sad kay mong mag-isip, uy. Unsa Kate, taro nga migtubag ha. Kay makalagot man mo bi. May uyab na ta, mabdos day dayon. Uy, kinsay nahibaw nga nagsige naman day mo kuyog-kuyog anang imong uyab. Mauday nang dili ka na mapermi din hisbay kay nang uyab naman day kanya magsige na mo kuyog-kuyog anang imong uyab. Ang di ko mo kuyog nga uyab man mi. Uy, Kate, taro ka sa nagtubag si mama, uy. Tusog ka da. Kay nagsulding mama sa. Kay naglantaw rami sa imong kaayuhan, day. Nagsulti. Unsa? Ha? Naibaw na ko sa imong isumpay. Kay sayo kong naminyo. At least, Kate, wa ko maparesa ng uyab nimo nga bisan asa ka lang dadun. Naminyo kong tarong, no? Mukha sa ninyo eh. Asal kong madyol eh. Awa rama. Awa. Manay batasan bataa. Nagibiyaan lang ta. Tabangi kog ukoy-ukoy ang bataan. Kung unsay kalihukan nila anang iyang uyab. Oh, ma. Panidaan ko niya na sila. Kaya wagid ko'y salig anang iyang nauyab, ma. Asan sa kaning manghod na ko ay wala naman sad sabay. Nagkuyog na sad to siyang uyab. Mupay pandemic, laglaag sa bataa ay. Sanahan, masig makitaan ko na sa lang grupo sa mga barkada. Uy, murag usan ni sa classmate ni Kate ay. Dang! Psst, dang, kadiyat lang. Ngano, te? Kita kang Kate? Di ba classmate man mo? Oo, te. Magsige man sila kuyog ni Daniel, te. Daniel? Ang uyab gud niya. Aw, Daniel di iyangan? Doon kita ka bang nagkuyog sila ron? Basin tuwa silang Daniel, te. Unsa? O baka ha, basin ni check-in sa tunduha. Ha? Usa ni check-in dong? Ako manghod? Sige, gi-check-in sa iyang uyab?
Daan akong way salig sa nauyab sa akong manghod nga mas maguwang pa niya og edad. Ako nahibawaan nga 19 years old na dahil kining uyab sa akong manghod. Samtang nga akong manghod 16 anyos pa lang. Unya, Kalang jud kag istorya da. Gusto jud kang pagasapan ko nimong mama da. si takag istorya. Nga imo mang classmate ang nagsulti nako anak. Tuo mag-ato niya eh. Nga may kasuko man to naman ni Daniel. Kaya nanguyab man sa tunako niya. Wala ko sukta. Unsa? Mong ayaw dayog tuo. Kung may magsulti-sulti ni mo. Nya dayon na ba sa kagpahabang mama? Papapil din kanilang mama Hoy, da. hoy, Kate. Kate, dili na papapil ha. Naglantaw lang ko sa imong kaayuhan. Kaya sa may kaugmaon ni mo ng tawana, oy. Kung simba ko mumabdiyos ka. May trabaho na ba na aron makabuhi ni mo? Isgot man ka na abot oy. Taka man lang kagyawit diya oy. Sa? Asa man din na padung, ha? Nga mo adto-adto ka naman diya sa ilang bay? O bisag asa naman ang di mo magkuyukuyog? Sabad diya oy. Advance jud kay mag-isip oy. Aw, sige. Sige, advance man ka. Paningkamuti lang ha. Nga dili ka na masakpan ha. Di ta mo masakpan. Kay gipapanidaan bayak ang mama nako. Sa? Ay, Oh, ano ka? Kalawom ko na itong panghupawa. tas naman ko sa akong manghod, oy. Ay, pasag din na, eh. Mura magkagwa ka agi, ana. Awo bitaw, kagi ko eh. Pero lahi mang command. Gipakas lang ko nimong daan o sa pataan ng mga butanga. Pero ang uyab sa akong manghod, ako'y salig. Tipo, oy, kinsa ng cellphone nga nas lamisa? Oh, mura kang cute, mana. Siya man to yung naglingkod niya ganina. Asa naman to? Murag das ba niyo? Murag isapot o kahilakon man to nga naglingkod ganina din, ha? Murag may kachat. Mo ba? Oh, saan mo na ni mo cellphone si manghod? Imo man nagikuha. Uy, ay panghilabot, uy. Minor de edad pa rin ako manghod, Armand. Kinahanam ang hilabot pag yun may sa iyang mga kalihukan. Huwag yun ka masayop. Ang last niyang kachat din is messenger. Mo iyang uyab. Oh? Kumbasahon? Mga sawa ka ba na ko, Daniel? Kabasig mo mabdus ko. Tiyaw mo na, Arman. Oh, unsani. Ha? Oh, papadayon ako nabasa. Ano sa man, nireply ang laki? Oo, piyak masahon. Dili, Kate, oy. 6 lagi apas ko nimo. Palipas oras ba? Animal. Tanawa na ko sa kabastos ng tawa na Armand. Giduwa-duwaan na din niya nga akong mangod. Nga usap pa kami noon, didad. Ha? Ikiha ko ni... Gipabuwagan na mo sa akong manghod ang iyang uyab. Kay klaro naman kaayo sa ilang mga chats nga gibinuangan lang niya ang akong manghod. Apan, bisan kun buwag na sila, bastos paghihapon kaayo kini og chats ngadto sa akong manghod. Naloy ko sa akong manghod kay gigamit-gamit na dahil siya sa iyang uyab nga way planong mo seryoso niya. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod unang pangutana. 16 anyos pa ako manghod o 19 anyos ang iyang uyab. Og may nahitabo na nila. Pwede ba namong makiha si Daniel bisan pa man og sinabutan nila ang mga nahitabo nila? Ikaduhang pangutana, kung pwede namong ikiha si Daniel, unsay kaso? Rape ba? Tungod kay minor de edad pa ang akong manghod? Mapriso ba siya bisag wa magbunga ang ilang kanunay nga gibuhat? Ikatulong pangutana, minor de edad pa ang akong manghod, og bastos kaayo siya og mga chats sa akong manghod. Lain ba ning kaso niya? Unsa man kasuha? Asa man mi mo dangot? DSWD ba? Kay minor de edad pa ang akong manghod? Ikaw pa to katapusang pangutana. May mga screenshots ko sa mga bastos niyang chats sa akong manghod. Og nga, sex lang ang giapas niya sa akong manghod og wa siya plano nga mga sawa. Igo na ba kining himuong ebidensya nga binuangan lang niya ang akong manghod? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ann.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang mohatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal. Of course, ang ato ang mga medical nga mga problema o mga pangutana padayon nga ginatubag sa ato ang partner nga si Dr. Rene Obra. Mao na ay nagid mo pagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad gyud nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay, punto legal ta karong adlaw taga Zamboanga del Norte ang ato ang letter sender nga gipadala sa kini ang akong Suliran official writers page. Taguon nato sa pangalan nga si Ann. Si Ann ning suwat ni nato no sa ato ang kini ang akong Suliran official writers page no kay kabahin ko no na sa iyahang manghod nga iyang ipatago sa pangalan nga Kate, 16 years old, ug sa iyahang uyab sa una nga si Daniel, 19 years old, na amay nahitabo sa ilahang duha gibuwagan no unya ang nahitabo pagyod is nabastos no ang iyahang manghod. Di siguro na ayo nagbinata, puros mo ni mga bata nagbinata tingali ni. Anyway, unang pangutana, 16 years old pa ang ako ang manghod ug 19 years old ang iyahang uyab. Nay nahitabo nila. Pwede bang makiha si Daniel bisan pa man ug magsinay sinabutan nga nahitabo sa ilaha? Okay. Na usab na baya na ang ato ang age no sa kaning gitawag natong statutory rape unya with discernment na baya ning 16 years old. Sa mga nahitabo sa ilaha, depende gyud sa circumstances giunsa no ang pagpanghitabo. Sigon baya sa imuhang giingon, consensual no na ipagtugot wa pugsa wa lugusa ang imuhang manghod. Kung nagbuwag man gani sila, nagbuwag sila no. Dili na ingon nga mabati na hinuon ang panghitabo tungod anang mga away nila no nga manag-uyab. Di na lang siguro tamudwell kaayo ana no kanang depende sa situation. Kung magtan-aw tag minor man yun siya no and then of age ning usa na ay possibility pero matuuhan ba basin ma-weekend tungod sa pangidaron niya no nga kasabot na siya sa iyahang binuhatan ug sa consequences anang pagpakikilawas ug sa fact pod nga ningon man ka nga sinabutan ang pagkahitabua. So basin ma-weekend ta dihang dapita. Ang atong pangutana as always kung mukiha taon say atong tumom worth it ba timan nga sa pagkiha nato nga gi-rape ang imuhang manghod ang dungog kay public man nga kaso madungog na sa inyo ang dungog pud niya medyo ma-tainted sad ready ba pud ta mo face ana nga consequences labi na nga kibawta nga dili gyud to rape ang nahitabo huna-hunaa og tarong. Ikaduhang pangutana kung pwede namong ikiha si Daniel unsa nga kaso rape ba tungod kay menor de edad pa ako ang manghod mapriso ba siya bisag wa magbunga ang ilahang kanunay nga gibuhat kanunay manggani so di jud kakaingon lagi ani nga rape no pero that is the only case nga ako ang mahuna-hunaan kung mo file manggani mo rape jud kay menor de edad man siya pero sigon sa akong giingon base pud sa imuhang mga suwat sa imong gisuwat no ug sa imuhang gisaysay sa imuhang kaning letter sa messenger di man ko makaingon nga rape kay na may pagtugot sad sa imuhang manghod so ako di gyud kayo ko mo advice nga mukihata for the sake sa imuhang manghod kay atoa man ang babae good no atong protektahan dili na basta-basta manggod ang kaso nga rape dungog sa babae ang ato ang gihisgutan ana no unya mas traumatic kayo na nga experience ang kanang kaso di na siya duwa di na tiaw-tiaw serious na nga proceeding magkinihaay mo musukol ang pikas na ay abogado maninuod man po ng abogado pikas matraumatize na niya hinuon ang inyong manghod ako di ko musugot og ingon ana. Ikatulong pangutana menor de edad pa ang akong manghod ug bastos kaayo siya og mga chat sa ako ang manghod. Lain ba ning kaso niya unsa man sang kasuha? Asa man nimo dangop? DSWD ba kay menor de edad ang akong manghod? Okay. Kana lahi na pod ni nga storya. Katong nahitabo nila dili kaayo ko mo focus ato pero kanang iyahang hulga, kanang iyahang pagbinastos, pwede kaayo ta kay naa sila former dating relationship, pwede ta maka-file og kaso dili rape
Arita focus sa Republic Act 9262 or violence against women and children. Kanina man sila former dating relationship nang basto siya, manghulga siya, bati ang iyahang mga text. Pwede ko na to siya makasuhan for abuse. Kana, diha ta focus kay tinuod man na og naagad putay pruweba na aputay basihan. Ako musuporta ko ana kay di sa gumusugot nga ana-anaon pod pag-chat ang imuhang manghod. Ikaupat og katapusang pangutana, may mga screenshots ko sa mga bastos niyang chat sa akong manghod. Og nga sex lang ang giapas niya sa ako ang manghod, wala siya'y planong mga sawa. Igo na ba kaning himuong ebidensya na gibinuangan lang niya ako ang manghod? O, kanang ingon ana nga mga text nga makapasakit, no? Makapatraumatize sa usa ka babay, no? Kabahin sa iyahang kaugalingon, psychologically, mentally, emotionally, abusar na. Pwede kayo na nato siyang mahimong basihan nga makiha nato ang katong uyab ni Kate, no? O katong si Daniel. So pwede gyud nato siya ikiha dihang dapita. Violence against women and children ang tawag anang kasuha. So pwede ta mukiha ana i-save ng imong mga screenshots. At tumus kapulisan patabang pud sa DSWD kay minor de edad pa man para paghatag og giya sa pagfile sa kaso adto ta sa Children and Women's Help Desk sa pulis dalha ang mga screenshots ninyo, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. So sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining manan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi. Dinig akong kaagi. Ako si Jofer. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga bigay ka ng may kapal. Lagi akong nagdarasal, bigay ng may kapal, ngayon RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaaki karon? Mau kining usa ka lalaki nga taga Manahaw Kataygan Masbate. Nga tumatatampo nagdasangan nga Jofer. Porma man kaayo ka do. Hasa man kuno ka paingon, ha? Mamisita ko, ma. Kisa pa ipo pamisitahan. Si Sheila, ma. Ah, si Sheila, kanang atong silingan nga gwapa. O, ma. Sugton kahakana, Jofer. Mama, samboy. Wala may nun kong dili ni mo anak anang kalakiha, ma. Ako rin kong suwayan, ma. Oh, ikaw. Nahala, sige. Pading kamot, basin pading makauyab ka. Maayo! Maayo! Ay, kinsa man ron. Ang ako rong amiga, ma. Si Marian. Maayo! Kadit lang yan! Niya lagi ka yan? Wa ko'y lingaw sa amo, good. Maong ni sorry ko din, he. Mulakaw ra ba ko? Asa di ka, Fer? Mamisita ko ni Sheila. Ah, mao pa? Ah, sige. Mubalik lang unya ko kung mauli na ka.
Hi, Sheila. Uy, Jofer, niya malagi ka. May tuyo ka na ko? Naalagi unta si. Wa ba ko makasamok ni mo? Okay na, Fer, uy. Wa mas ko'y buhaton. Mayo noon. Unsa di mong tuyo na ko, Fer? Kining si... bala nagmasuko ka na ko, ha? Musulti lang giko nimo. Unsa lagi na? Sulti na good. I love you. Oh. Jofer. Mao na si. Sa una pag yun, ganahan ako nimo. O karon lang ko makahigayon sa pagsulti nimo ini. Jofer. May chance ka ko nimo si. Fer, napamidag kang mga babae. Sila nali panguyabi. Ayaw ko. Sheila. Mao ba? Wa ka sukta ni Sheila? Ay, ambat eh. Wa may klaro ang iyang tubag. Ging na mahinoon ko nga salain ko niya papanguyabon. Naamang ko yung mga babae nga ingon anak, good. Nga dili dayon masukot pa. Ay, ako pa rin mo, no? Kung tinuod yung kang nahigugman ni Sheila, ayaw ko nungi. Basin pa digsugto na kaniya. Ma, tanawa ko na ko. Gwapo na ba ko? Angayan kasi imong t-shirt dong, angayan kaayo ka. Mama, oy. Ang ako pangutana kung gwapo na ba ko? Ay, si imong papa may pangutan na ay. Sama na, ito, pinapil mo ko ninyo. Imong anak ay, nangutan na kung gwapo na ba kuno siya. Asam day ka do, ha? Kano, purma ka? Kining mabalik ko sa pagpamisita ni Sheila pa. Oh, nanguyab day ka ni Sheila. Oo, lagi pa. Pero pa man ko niya sugtagod. Mabitaw nga nangutana ko ninyo kung gwapo na ba ko? Kay mo balik ko pamisita niya. Maglisod ba tagtubag na, no? Lakaw na, pamisita na, basi ba nagsugtur ka? Jofer, ni ano mas lagi ka? O lagi si. Unsa may mong tuyo? Maurag hapon. Nag-follow up. Follow up sa unsa? Katukod. Akong ingon nimo ba? Kumusta naman to? Wapaki ka maluin ako? Jofer. Maluin taon kasi. Sugtan ako. Fer, sorry git kaayo. Pero dili gid ko musugot nimo. Pero, ano sa magda hinungdan si? Kanong dili magi ka musugot nako? Mahimo ba, Fer? Ayaw na lagot ko pasulti, ha? Sulti lang ko, kugod. Gusto lang ko may bawo. Sulti lang ko. O niya, dili ka masuko. Di lagi. Bantay, ha? O lagi. Nganong dili magi ka musugot nako, ha? Sheila? Bati kayo kag naong good. Sheila? Tagay ba, tagay. Bay. Hagi palabi pa eh. Hubo na kayo. Ipisi na lang sa masya. Kuba, okay. Palabi ko sa mga eh. Inom toyo. Gusto kong mahubog. Gusto ko mahubog ba. Kisa kita lang ko sige buhat na sila na ko. Budi ka tili sa musugot na ako kay... Batik kay kulukog naong. Di ba batik naong bay? Naong may depresya mo.
Wala. Hindi mo ba noong kung tiwasan? Padol na naon ni mo ba, kita palusun ko na. Ikaw ba? Joke-joke to ako, God. Joke to eh. Hindi ko gusto nga mag-uol ka ba? Nag-uol na ka na ko. Ikaw ba? Kalimti to si Sheila eh. Kitang babae nga kagusto gini mo. Wala na makagusto na ako ba eh. Kaya batik kay kong naon. Tagay! Tagay! Nais kong magpakalat. Sakit sa uy. Oh. Higo pining sabaw o aron. Maulian na imong gibati. Marian. Hindi mo nagkikasama. Kinakabalita man ko nga, hubog ko na kay kagabi eh. Ganagmaoy ko na ka. Kawa kasugta ni Sheila. Oo. O niya, nag-utan man ko maong gihatdan ti ka. Sige na. Higupin ni aron maulian ka. Ay, mada sila sa mama. Si Papa. Tuwa man to sila kilakaw. Maong ikaw, gihuwat na lang ti ka nga mo bangon aron makahigop kag sabaw. Dali na. Jofer. Ma? Nakabantay ko anang Marian ba? Pinangga kayo kaniya, anak. Ito lang na, May. Gagmay pa may suula kay may anak. Ako pa ni mo, nak, no? Mas maipag ka na si Marian imong panghuyaban. Kay sigurado yung kang sugton, anak. Ma. Onya, kumusta naman ka? Okay, nagamay. Yan. Onsa man. Wa pag ka makamove on ni Sheila? Love paghihapon ni mo siya bisan og gibastad na kaniya? Bisag isaway na kaniya? Mawaara tingali ni kung dili na ako makakita niya. Ganong ipamukos man mo imong kaugalingon sa babae nga way gusto nimo, Jofer. Ganon di pa ka manguyap sa babae nga may gusto nimo. Wala yung makagusto na ako, Marian. Kay, bati kay kugnahong. Nasayop ka, Jofer. Bisan pa man sa mong hitsura. May babae paghihapon nga nahigkog man nimo sa hilom. Ha? Kinsa man? Ako, Jofer. Marian. Gagmay pa lang ta. Ganahan ako nimo. Dili man tuod ka nindo to kitsura, pero buotan ka. Og mo na hinungdan nga nahikugma ko nimo. Marian. Wow man nga. Ako ang musultiin nino, pero bahala na. Basta kay nahikugma ko nimo. Og andam kong dawaton ang tibuok nimong pagkatao. Marian. Higugmaon ka ako nimo, Jofer. Dili magkalisod higugmaon yan. Abi nimo, sakto ka. Nga naman tuod nga mag-antos man ko sa babae nga way gusto na ko. Nga nung ipamugos man ako nga akong kaugalingon sa babae nga igor akong sawayon. Pasakitan. Marian. Imaman ko kung gigunitan, Jofer. Tugbangan ko ang imong gipati na ako. Marian. Marian. Salamat, Jofer. I love you. I love you too, Marian. Hindi ko naman akalain na ang tulad mo ay aking makilala. Huwag ko magdahom nga makagusto din ako ang suon na akong hikala. Sa pagkakaroon, padayon nga ligon ang among relasyon. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampo. More power sa RMN.
ko ito mga higalan, kaagi ni Jufer, nga taga Manahaw, Kataigan, Masbate. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagalan, bigay ka ng may kapahal. Nais ko'y laging kapiling ka, pag andyan ka na sa ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalaw, mga suking paminaw, kinasingkasing kong gigapit sa papada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kapit. I-address lang nining tulumanon, handumanang sa kapit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga pada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagan salamat sa inyong pagpaminaw. Palagi kang laman ang isip ko. Mayong adlaw kayon tanan nga nagpaminaw karon ni maong tulumanon, kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suluran. Tagwaran ko yung pangan nga Aya, 28 anyos, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Dumaguete City. Punto legal kining akong suluran. Kabahin kini sa nitabo sa akong kaminyoon. Aron yung isagdan, sugdon ko dihang 17 anyos pa lang ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Bi, magminyo na ta. Kasi minyo ba, uy? 17 pa taon ko, uy. Di pa man ko makasal. Pero hapit naman ko ka mag-18. Pila na lang ka buwan. 18 ka na. Inag-birthday mo ha? Mamay mi sa inyo. Ha? May gabi ninyo, pre. Oy, ni amre kay mga bisita sa imong dibo, Aya. Kuan pa ka nang... Ay, nakasabot man ay kununing atong mga anak, magminyo na. Ha? Tinuod, Aya? Kuan pa. Ako nang gisultihan si Mama Ana. Pero wa ko magtuong kinudunan ng GC ang gisultigon. Magkumidya ba ko nimo, yo? Desidido man kay ko nga minyuan pakaslan ka. Oh, kung mao na, ugma dayon. Ipasuatan ng mga bata. Unsa? Musugot ka pa? Aya, sa pamalay mo pa doong, Aya, magminyo gihapon. May noon ng may klaro na yung makikminyo ni mo. Sa katuig naman takapinso ka nagminyo, maghapon ka mamabdos. Ngano ka sa? Maulig kisa. Ay, huwat ang tagkanas sa tagas ginuog anak ko, Ibi. Muabot sa lagi nato ng makabaton tag-anak. Maayo kay nakasulod ka din sa amo, iya. Ay, laay kis amo, eh. Ako rang usa kung tas trabaho si JC. Mao, kay wa pa manggod mo'y anak, no? Maulig eh. Ambot, eh. Nga wa pa masadyo ko mamabdos. Tugluan ti ka arong mamabdos ka, ha? Ha? Unsa man? Be, naka-surprise ni mo. Ha?
Unsa man na? Mabdos na ko. Ha? Mabdos na ka? Yes! May umabot at ang anak, be! O sa siya kababay, o gwapa kay siya. Oh, nga naman ka. Nga gitutukan man mong bata. Kapasa ng bata, eh. Ako ka na. Unsa? Anong gwapa raman ka ng bata, ah? Huwag man na maliwat na ako. Huwag sa maliwat ni mo. Ikaw, sige ba kaglaag-laag, ha? So, pa ka mamabdo sana? Sa? Nagduda ka nga dili imo kining atong anak, ha? Bi? Kapit naman di ay mahumaning bahay ninyo ni JC, aya. O lagi ma, ay nagbahay na lang yun mi. Kay tulo na biyaning anak na mo ni JC, o pulos babae. Kinahanag may kwarto-kwarto yun mi. O, tulo na ang inyong anak. Apan usalay giang ko ni JC anak nga iya. Ma, yabag usahay og utok ng bana ni Musa. Unya, baliwa rasad nimo ng ingnon ka anak niya, no? Pakawaw man na sa imong dungog. Oh, pasag din na si mo, eh. Usahay, iyan mo ka na hinubugod. Kung makasulti siya gingon ana, mong gilan ako tagdun. Ay, matuod, si Nining Bang ako manghod. Ano na papuyas amo, eh? Kay layo na kitong ato. Kung uli pa siya gikas sa eskwelahan. Ya, mas dool maning amo. Kay wasa yung may katabang si Jessie din spy. Okay kauban. Sakto si Jessie to sa trabaho. Oh, sige na lang, ma. Na, sige. Malipay si Nining ni Ana. Doon na ko sa apo. Kapuyagi ka mangumpra, uy. Uy, hindi na des JC? Nauli na des siya gikas trabaho? Ayoko yaba. Nakunsam na akong manghod o akong bana? Matikdan ko sa mga lihok sa kumbana ug akong manghod nga akong gipapuyo sa amo. Kay wala lagi may uban sa mga bata kun wa nga kumbana kay tuwas trabaho. Apan gibaliwa ko rang ako na matikdan. Apan lain na manggod ang ilang mga lihok. Mong akong gipangutan ang akong bana. Unya? Unsa? Unsa man ko, eh? Ayaw pagduda na, bi, eh. Duda man ka. Gisipin taon na ako manghod ang imo manghod. Imo ko na manghod. Sorry ha, nga nakapautahan ako ni mo, ani. 15 anyos pang gutahan ng akong manghod. Uy, simpak ko ba? Yabag man ka, eh. Gibuangan ka na ko. Manghod di mo, akong una yun. Naon sa gutahon ka. Sorry, be. Sorry. Ha? Nganong papaulion mong kunin mo sa ato, Ate Aya? Basta lang. Alam mo na pag-study ni sa amo, ha? Okay? Ate.
Ha? Nakahanap ng mga bata, oh! Naon sa mga oy! Muli ba lang kakubog, manghagis pag yun! Malayas mo! Dada ng mga bata! Di ba nasala ko anak tanan ba? Be! Pangawa mo! Ang iyong mga sinina! Ha? Pandada ng tanan! Huwag ayaw na balik din eh! Aga-angay ang inyong mga sinina ba? Paglampay ba? Oh! Bigyan ako, gipaglampay man ng mga sinina sa bintana! Ha? At tuto pamunitan dito sa silong! Be! Asa na, Miss JC? Wala man mauli. Kami pa yung palayas. Magaag naong eh. JC! Oh. Gawas niya! Ano pa, Manol? Pwedeng isuga. Yan ang magha. Oh, madamo nga no, aya. Naabtan ko ang imong pana o ang imong manghog nga sinining sa bahay nga pulos hubo. Unsa? Nakasibat ang karaho mong bana. Pero dili na ko siya lungan. Ikiha ko gid siya o grape. Mubilanggo gid siya kay minor de edad pa ang imong manghod nga sinining nga iyang gihilabtan. Kinuo ko! Doon na katuig na pisos, JC. Di nagutingali siya makalingkawas pa sa doon kakasong iyang giatubang. Noon, nakatrabaho naman ko. May ikabuhin ako sa akong mga anak. Pero mausad lagi. Lisod jud kun ako ra. Kaya tulo na ba ang amang anak ni JC? Oh, text gikan sa pera padala. Si Edwin. Hello, Edwin? Hello, Aya. Nakadawat ka og code number para pag-claim mo sa akong ibada. Oh. Kubra niya to, ha? Para konsumo to sa iyong mga anak. Edwin. Doon ka tuig na priso ang akong bana ug mailaing lalaki nga nakakuha sa akong atensyon, si Edwin. Buotan siya ug todo suporta siya sa akong mga anak. Bisan dili ni iyang mga anak. Ug happy mi sa among relasyon. Ang akong pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, duha na katuig nga napriso ang akong bana. May kagawasan pa bang akong bana sa duha ka kaso nga iyang giatubang tungod sa pag-rape niya sa akong manghod nga usa ka minor de edad? Ikaduhang pangutana, kung pananglit may lain akong kaipon, makiha ba na akong bana kung makagawas siya sa pisuan nga nakasama siya sa among kaminyuon tungod sa pag-rape niya sa akong manghod? Ikatulong pangutana, gipakawawan ko kaniadto sa kumbana. Sa tulo na mo kaanak, usari ang giangkon nga iya. Pwede ko ba siya ireklamo, anak? Kung pananglit, argabyado gyud siya nga may lain akong karelasyon? Ikaw pa to katapusan, o sa may akong buhaton, aron makalingkawas ko sa akong kaminyoon sa kumbana. Kibutan mo sa guning akong gikarelasyon karon, ug todo suporta sa akong mga anak, bisag dili iyang mga anak. Palihog tabangit tabagi ko, kini nga akong suliran, Aya. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal, personal, mga problema ninyo sa inyong mga kapika, sa inyong mga hinigugma din ha. Unsa pa na inyong mga problema, ayaw gyud mo pagduha-duha. Ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga. Kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ta karong adlawan ato ang letter sender gikan sa Dumaguete City. Ato ang letter sender tawgon nato sa pangalan nga si Aya.
Si Aya ning suwat ni kay naminyo si Aya pagkasayo 18 years old. Una permirong dako kaayo gusto niya. Tuig kapin nga wa sila ka anak ug kay walay anak, may panahon nga mulaag siya hangtod nga namabdo siya, nalipay sila apan pagkataw sa bata, wa kini ang kuna sa iyahang bana. Kay gwapa ra kuno kaayo ang bata ug wala maliwat nilang duha. Paskang kaamaw. Gibali wala na lang to niya hangtod nga niabot gyud nga tulo ang ilahang anak. Hangtod nga nakadesisyon si Aya sa ilaha papuy-on ang iyahang manghod nga 15 years old nga nagskwela kay kauban sila sa balay sa iyahang mga anak kung tua sa trabaho ang iyahang bana. Apan napatikdan niya nga lain maglihok ang duha. Maong iyang gipapauli ang iyahang manghod sa ilaha og agay. Dinha niya nasakpan no sa iyahang amahan ang iyahang bana og ang iyahang manghod. Pastilan pulos naghubo. Gipapriso sa ihang amahan ang iyang bana ug duha ka tuig kining napriso kay gikarelasyon man sa iyaha igsuon. Karon na napilaing kapuyo si Aya nga todo suporta pud sa iyahang mga anak. Unang pangutana, duha na ka tuig nga napriso ang akong bana. May kagawasan pa ba ang akong bana sa duha ka kaso nga iyang giatubang tungod sa pag-rape niya sa akong manghod nga usa ka minor de edad. Okay, nganong matingala-tingali mo mga sukintig paminaw nga ang giingon aning ato ang letter sender si Aya nga rape ang kaso nga klaro man sa iyahang suwat nga naagid sila relasyon, wa pud to atong panahon nga naghubo sila, way nakitang gipwersa no ang igsuon tungod kay minor de edad man siya. No? Now, tungod kung minor de edad gani ni siya, mga higala, minor de edad gani, makikilawas ka, makonsidered manggod ng rape. Munang mubinuang na sila sa una nga, klaruha sa dahag, 18 banagdi, kay may nalang ng 18. Kaysa sa minor de edad, nabulilyaso ta, balihon ta, wag itay daganan. So, mauna nga, kaso nga rape ang napasaka niya, tungod kay minor man, minor de edad man. So, ang rape manggod, dako manggod na siya, gyud pod og silot, no? Di man ganita makapiyansa kung kaso nga rape ang ato ang giatubang. So, maningkamot ta nga mapawalang sala na siya, and hopefully, ma-absuelto or ma-dismiss ang iyahang kaso. Pero, kung pananglitan gyud nga masilutan gyud siya, meaning makonvicted siya, guilty, beyond reasonable doubt, aw maglisod gyud ta, kay mo serbisyo gyud siyang sentensya didto, suds prisuhan, ha? Ikaduhang pangutana, kung pananglit may lain akong kaipon, makihab ako sa kong bana. Kung mukagawas na siya sa prisuhan, kay nakasala man siya sa among kaminyoon tungod sa pagpang-rape niya sa akong manghod. Okay, Aya, tinuod nga nakasa ang imuhang bana. Kaso lang, di man pud ka pwede nga mangita og lain, mangabit ka or makigrelasyon kag lain nga dili nimo bana kay minyo pa man ka. Unya ang kanang pagkakonbikto sa usa ka tawo, di man na usa sa mga mahimong rason para mahimo kang libre, ma-free ka sa imuhang kaminyoon or mahimo kang single. O gusto ka makig-ipon, o gusto ka makigrelasyon, pagpaanal sa imong kasal. No? Dili man na pwede, di man na siya rason, di na nimo mahimong justification nga mangita kaglain o makigrelasyon kaglain kay siya'y nanguna, siya'y nangabit, dili man. Kay sayop, no? Naman kay imuhang own tulubagon. So for as long as naa ka dinha, sulod sa imuhang kaminyoon, wa ka na anal, then magpabili ng imuhang mga obligasyon on your own, maski pag nakasa ang imuhang kapikas. Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko kani adto sa akong bana. Sa tulo na mo ka anak, usara ang iyang giangkon nga iya. Pwede ko ba siyang ireklamo, ana? Kung pananglip argabyado gyud siya, nga may lain kong karelasyon, aya ka ng humana man na.
Nganong imo man ang ireklamo pa, unya kanang wa na mawa ko'y nakitaan ba unless giabusaran ka, unless wa ka suportahi, nagpuyo pa man mo ato, nangabit lang, no? Pero when it comes to katong mga panahon na murang, dili na gyud kaayo ko mo advice, kay murang dugay na kaayong panahon, o murag wa man pug ka naapektahan kaayo ato, no? Kay okay man ka, no? Naka-move on man kaday. So, I don't think dapat daginuton pa na nimo. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton aron makalingkawas ko sa akong kaminyoon sa ako ang bana kay buotan sad ning akong karelasyon karon og todo suporta sa mga anak nako bisan di niya anak. Okay, I am very happy for you, Aya. Maayo na nga nakakita ka og laing tao nga mas titulunan ng imong anak, ni pangga ni dawat nimo og sa mga anak nimo. However, kung gusto gyud ka nga malibre, gusto gyud nimo siya mahatagan og saktong dungog og posisyon no sa imuhang kinabuhi, kinahanglan ka magpaanal. Kay kung samtang buhi pa na ang imuhang bana, mas kipag naana siya sud sa prisuhan, di man na ma-dissolve or di man na mawa ang imuhang kaminyoon, di man ka malibre, no? Mamiligro ramang gihapon ka, makihaan pa man lang yun gihapon ka og adultery kung makagawas ang imong bana. And that is the least that you can also do, no? Sa imuhang bag-ong kapikas karon sa iyahang pagpangga nimo nga hatagi siyag saktong ranggo sa imuhang kinabuhi. Pagpaanal inday, unya, pakigminyo niya. Hopefully, nasusi gina nimog maayo, no? And sa mga naminaw nato karon kanang 18, kabaw man ko, nga gitugot naman as balaod, pwede naman gid ka magminyo. 18 to 21, basta naay pagtugot sa ginikanan. Ang ako lang, karong mga panahon na 18, senior high pa man in town mo. No, wa pa man mo nakagraduate. Nganong magminyo man mo? Diba? So, niya tanawa, unsay nadagatan ni Aya, kay wa manggod immature ba? Kay kung mature na gyud mo, makasabot mo, nga ang kaning kaminyoon, di ni duwa-duwa. Ang kaning kaminyoon forever ni. Kaning kaminyoon, nanumpa mo, nga kanira gyud usa ka tawo ang imuhang mahalon. No? Bahalag mangunot na ni siya, buuban na ni siya, mutambok, mudako ang tiyan, no? Musag na ba ning tutoy ani, mulapad na ba ning batang ani, mawa na ning ngipon, mapangag na, naunsa na, mao na gyud na, no? So kundi pa mo andam, ayaw lang sa mo og entel. Ayaw sa mo pagdali-dali gyud og minyo, no? Pero ay sa mo pariyan ako, pero okay naman pug ko. Lingaw pa man, di ba? Okay. So, unsay makapalipay ninyo, ang importante lang na makapaminsar mog tarong, okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Mayong adlaw ug amping mo, mga suking tigpaminaw. Mana so sa ka. Mayang adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Edwin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sorry, mahal. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga San Jose, Ormoc City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Edwin.
Dagay tabay. Rum, dali. Puslan man nga. Huwag gamahal na to. Naunsa man ta. Dagay. Bay, babae rin na ba yun eh? Ay. Ikaw pagulguol di ha? Mahal kayo na ko sa Chubby ba eh. Iuya ko gibuwagan. Mamugos ka ng babae nga way gusto ni mo? Klimtid uy. Isang taong ko. Tagay na. Inom po tayo. Noon, saan naman ito, amigo? Uy, Chati, ikaw mo din na. Dali, be, dali. Ato ning ubanan ng atong amigo. Nagiinom, hubog na kayo. Nag-gool kay gibuwagan sa uyab. Uy, mao ba? Broken-hearted ti ay ni. Tagay rin ko ang ana, uy. Para makuha ang kaguol, ana. Maugad. Day, maayo ay. At ito mag-inom sa kong gipuy, ana. Kay naidaghang beer dito. Nya, lutuan sa taong pulutan. Uy, maayo ba? Tanabay. Bayron, tana. Adto to sa ilang chat eh. Di, uli naman lagi ito sa room. Under di saya ba, under. Nangita na ko niyang asawa. Asawa na, takusam to. Takot sa asawa. Kaya na, inom ba ta? Kita na lang mag-inom din ini. Kita na lang. Kaliyo ta, mangi sa ako eh. Nadatugan ko ni mo, uy. Ka, nagpatong noong ko mo chat, Kiyakan ko ni mo. Chati. Ay, tabo ninyo ni Chati. O, lagi ba yun Puang nga ba Nagdam ko sa kong kahubog ito Nga, saan na ba kung mamabdos nga? Problema ba ko na? Naulitaw mo ko. Inuon ba buutan mo bunas Chati. Ha? Mabdos ka? O, Dwayne. Maayo noon. O, niyo, sa may plano ni mo? Mag-ipon lang ta. Ha? I-assign kaglain sa imong trabahoan, be? Obi, ato ko i-assign sa isability. Kay, wa mo gilay makada sa bagong nga van, good. Ako raman. O, niya ako. Magod sa man ko ini. Ato lang una ka na ko ibutang silang mama. Aron na ay makatanaw-tanaw ni mo ba? Kay, hapit na baya ka mga anak. Sige, be. Sige lang, kay kung may time gani ko, muli lang kong kalit din sa ato. Sige, be. Pag-amping be dito, ha? Ay, salamat. Usa na lagi katindahan ang akong deliveran gada. Kapoy. Uy! Ni babae nga kalit nga nilabang! Ay, kiyawan ako eh. Sabi na kong maligsan na ako na. Miss? Miss? Naunsa man ka, miss, ha? Ni kalit magkaglabang, oy. Sorry kayo, sir, ha? Oo, ako makabantay. Sibat mo da yun? Bahala siya, eh. Ako lang i-deliver ang akong stock, eh. Aron, makaulit na ko sa akong dipuyan. Ay, salamat. Humanagi ko deliver. Makapaway na ko. Uy, yun na. Ang babae man nangapit akong maligsi. Naas may waiting shed. Akong nungan, eh. Miss! Asa na ka pa uli? Sa Isabel Leyte. Amo ba? Sakay lang diri kay murag gani haraman ka nag-atang diha. Ako bitaw tong hapit makaligis nimo gani ha? Ay! Oo! Ikaw man dito? Oo, ako to. Dali na, sakay diri kay mupaulin mo sa ko sa Isabel. Sige. Kaya ganiha, lagi ko ginuwat ang sakyanan, uy. Puro man puno.
Sorry day ganiya, ha? Hapit noon ka na ko maligsid, ha? Ako masaton sa oy, kay nikalit man sa guguglabang. Wa ko magtanaw nga may sakyanan di ay. Ila-ila din, ha? Ako si Edwin. Ako sab si Lani. Lani. Mangayon niya ako sa imong number, ha, Lan? Kana kung okay ra nimo. Okay ra wen. I love you, Lan. Edwin. Mo na, Lan. Bisan tuod og bago lang nga nagkaila pero mahal ti ka. May chance ka ako nimo? Nga nang malimot man ko. Ang tinuod. Ganahansap ko ni Muwen. Nasa ato pa, kita na? Edwin. Uyab na ta. Bi, nanawag man lagi ka. Be, baka uli ka ron. Sakit na kayo kong tiyan. Sa? Mga anak na ko. Ala, Bi, maglisod kong pauli ron sa ato kay dagang kay kong i-deliver. Sakit na kayo kong tiyan, Be. Kuan, pagpakuyog na lang ni Mama sa ospital, ha, kay maglisod yung kong pauli niya. Di may text ni Mama nga, babae ang among anak ni Chati. May hinoon nga, maayra ang iyang pagpanganak. Ay, gusto, akong teksan si Chati. Mangumusta ko niya. Saan pa ni mo gi-text na ko, Wen? Nga nag-bill ka man ako. Uy. Kisa ba mo gi-bill? Hala, dito na ako na-send ni Lani ang para kang Chati. Hoy! Kisa ni imo gi-bill? Saan ba may lain na kang uyab, ha? Uyab? Sabay, uyab ang taon. Wow, uy! Unya, kisa ba ni mong gibill? Ay, para na ni mo, uy. Gusto na ko ba nga bina nga atong tawganay? Nga naman, ako sa man, di ka ganahan eh. Ganahan man. Okay. Sige, bina rin atong tawganay. O ka na ba? Ana ba? Kuan dahil, Pipa. Nakakita na kong atong kapuyan. O sa to? Kapuyan? Gusto na ko magtipo na tabi. Apit naman dahil mga tuig na nagtipon ng Lani. Buwag lagi ko makapauli ni nilang Chati na. Ay, buwang nga eh. Kumusta nang ka sila, no? Kitsa may nag-text. Si Chati nang nag-text. B, makauli karon bunyag ni Inday. Lo, bunyag na di sa akong anak. Ako siyang replyan nga, mapauli ko. Ay, salamat yung taon nga nisugot ang among manager. Ang among area manager nga makauli ko sa amo. Makakita nagi ko sa akong anak. Ay, si Lani nanawag. Hello? B? B? Paulit sa diri sa itong gipuyan, Bibi. Ha? Kaya nga naman? Gilantan ko. Unsa? Ay, unsa? Dili ka makauli ron sa bunyag sa imong anak? Di gid madama, oy. Wa ko tugti sa mong area manager ba? Kamu na lay bahala diya, ma, ha? Abi na kong dili ka mo uli. May tabo nga di nga, mahal gid ka na ako. Salamat, Pe. Kaon na ha, aron kainom kag tambal. Salamat, Pe. Ay, kumusta mo kang bunyag sa kong anak? Kumusta ang bunyag ni Inday, ma? Ay, nabunyagan na in town. O ang imong maguwa nga lalaki ang nibarog nga mao ikaw. Unsa? Ha? Muli ka sa inyo sa Ormoc? Obi kay, abi na mo, dugay-dugay na gid nga, wag ko makaduaw nilang mama. Okay. Sige, Pe. Balik pa yun, ha?
Wa na din sa ato si Chate, ma? Ay, wa na, uy. Di pa uli sa ila. Oh. Kaya hapit na way makaon. Kaya dili ka naman magpadag kwarta. Ay. Ako nga doon siya sa ilaha, ma. Salamat ka na pakita ka na mo, be. Kugos ni Papa, baby. Kagwapas akong anak, uy. Odi, sa ba din nahitabo ni mo? Ganun karoon pa magpakita na mo. Pwede ba nga magsulti ta na kita ng buha? Oo, sa may katipon. Oo. May katipon ako dito sa Isabel. Be, sorry kayo ha. Mahal ti ka ang atong anak. Pero, mas mahal na ko sila ni. Kinuo ko. Be, kalimtin ako. Kabla ka. Makakita ka pa og lalaki nga makadawat ni mo. Ganong imo ba nagibuhat na ko, be? Be, pasaylo ako. Osbon ko, pasaylo ako nga napasakitan ti ka. Buha ko'y mahibo. Kaya naman kay gusto na ako. Ikikita lang ko ni mo kay gusto ko nga natapuson na nato ng atong relasyon. Lakaw na. Lakaw na. O ngayon naging pagpakita pa na ako bisag kanusa. Bi? Lani? Usa ko ni? Uy, ngano mo ni? Anong nangipos mo kasi mo mga gamit, ha? Mubiya ako ni mo, Bill. Ha? Usa ko mo biya ka? Sa dihan ni pauli ka sa inyo sa Ormoc. Niabot ang akong ex, gikan sa Manila. Oh. Ug naipaw na siya sa akong sitwasyon. Usa? Ug nagbalik na mi. Usa ko nagbalik mo? Nagtipo na taon niya, makigbalik ka sa imuyab? Makigbuhag na ko ni mo, Edwin. Oh. Bi? Ay naku tawag kag, Bi. Kaya na ko'y gugma ni mo. Wa na'y lami, Edwin. May buhay ni buhatan ako. Waluwi ka. Lan, nadutlan ako ni mo. Sorry lang gid kaayo, Win, ha? Pero pasilo ako ko. Pero mas mahal na akong akong ex kay ni mo. Mawupiya na ko ni mo. Kinuo ko. Ay, palabi ba Bay, gaba na minitamo na ko, eh. Gibiyaan ako si Chate o ang among anak. Kay si Lani ang ako gipili. Karon bay, gibiyaan na hinuo kong Lani, bay. Kay ni kuyog na si sayang ex, bay. Ano ba kinabuhi, bay, good? Pwede na ibawas maabot ba? Kung tambag mo, limited si Lani. Kita rin ka uglay, mabay. Di arang bayad sa among order, sir, oh. Oh, uy, kagwapa niya. Paleho ko og dawat, sir. Ay lang pag-sir na ako, eh. Edwin na lang. Unsa rin mong nan? Janeline. Janilin. O, dyan orasa ang imong off. Ikaw, ha? Imo gyud kong giatngan pag off na ko, ha? Gusto mong gugkong nga magkasuod ta o nalipay lang sad ko nga niuban ka na ako nga mga unta dinis gawas. Misalig ra po ko nimo kay buutan lang ka. Og nakailara po ka sa akong amo. Tinuod ko imong gisulti kaniha. Nga gibuwagan ka sa imong katipon kay nikuyog sa iyang ex? Tinuod lagi. Mabitaw nga nagkinahanglan ko gikasulti-sulti ron aron ba nga di ko magunahuna niya. Niya? Ako gyud imong natripan. Grabe sa nanong natripan, oy. Gaan lang akong buot nimo. Parehas di ay ta. Gaan sad kayo ang akong buot nimo.
Kaya lang kalain, Lin, ha? Gusto lang kung may baw ka nga sa pagsige na itong kita-kita ba? Naigugman ako nimo. Oh, Edwin. Maunay tinuod. Nadutlan ko. May paglao maghakaw. Oh, ang kono na ako. Nadutla na sad ko nimo. Tinuod? Lahat na sad ko nimo? O, lagi. Unya, kita na. Oh. Oh, mag-ipon? Ulin, kana kung okay ra nimo. Sige, magtipon ta. Kinanglan gid nga mo kayod kog mayo kay duha na nga mong anak ni Jeneline. Ay, sorry. Sorry, miss. Okay ra ka? Oh. Edwin? Uy. Hey, ikaw magkatayin ng nakabangga na ako. Mary Jane? Kamusta naman ka, uy? Ninyo na. O may anak na. Nagaya na nato makita, uy. Mao. Mga bata pa kay talas na nakita ta. Mao gyud. Bata pa ta to. Og nahibaw ka pa nga. Sa una pa kong ganahan mo. Oh, ha? Ganahan ka na ko sa una pa? Sige, tagay pa. Kitag sarat ang makita na. Oh, uy, Mary Jane, ano man anong nanood mo tadi di? Wala kang bata, uy. Giga ko sa mo. Mary Jane. Sa una pa kayo kong ganahan mo, Edwin. Mary Jane. Be, wala biya tayo gatas. Ang bata wala gatas, unya wala po tayo bugas. Kata may mo na. Ha? Unsa may among kanon ini? Ay, paningkamot kay wako'y kwarta. Wako'y ikahatag nimo. Tug-ani ra gud ko, be. Tinuod ba nga may babae ka? Og Mary Jane ang pangan? Kitsa kaingon nimo ba? May nakakita ninyo. Pero may ko namang mag-inom og manood og motel. I'm sorry, be. Maudi ay nga kuwang imong ihatag na kong kwarta? Og dili kini ka paigo sa atong konsumo kay may babae ka naman di ay? Be. Nagbinuutan ko nimo uban sa atong anak, be. Pero nakahimo ka pa pagbinuang nako? Dili ko makadawat ini, be. Magmahay kasi mong gibuhat nako. Oy, sa'yo tangon? Ako, Mary Jane. Mahal kayo na ko akong pamilya. Maong, I'm sorry ha. Magkalimtanay na lang ta. Edwin? Di na ko magbinuang. Di na ko magpatintal pag mga babae. Mufocus na ko ni Jeneline ug sa mga anak. Oh, uy. Ganong abli mong pultahan sa mong bay? Be? Be? Wa din ni si Jeneline sa amo. Ang amo rin yung duha ka anak ang nahibilin nga nangatog. Yun, isang ng papel. Isa rin. Oh, suwat. Suwat nga gibutang doon sa among anak. Okay, saan yung suwat ha? Uy, kan Jeneline maning agi.
B. Sa pagbasa mo ining akong suwat, nakapalayo na ko. Pasayloang nga nibiya ko ninyo. Kay dili na ako makaya ang imong gibuhat. Kung magpabilin ko sa imong mga kamot, mamatay ko sa gutom. Ikaw na'y bahala sa atong mga anak. Junilin, dili. Dili! Kipiyaan ko, Junilin! Junilin! Aking mahal. Ingon sa nidatog na akong kalibutan sa pagbiya ni Junilin. Gibasulan ko ang tanan akong gibuhat. Kanimo, Junilin, kung namati ko man karon, pasaylo ako sa akong gibuhat. Manghinaot na lang ko nga makakita ka og lalaki nga para gid nimo. Og dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Armin. Mao kita mga hikalang kaagi ni Edwin nga taga San Jose, Ormoc City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Sorry, Mahal. Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug gabor sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ng ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagan salamat sa inyong pagpangina.